Kagwapo ba? Lips palanggaan. Di, pakunay ka, gusto sa imong hotspot ako, be. Oh, sige, hotspot lang. Iyon lang imong kuan, imong wifi. Ano gay password, ani? Pa ako kay Bao. Ang password ba? Pa ako kay Bao. Ah, yati po kang kakuripot sa nimo. Uy, ako na gani i-type na rin sa password nimo. Sige na, kay Wa ko kahibaw lagi. Ah, grabe yun nimo. Emergency, bitaw kayo niya ako ang chatan. Kay na ako ipadalhan kwarta kay emergency. Giingnan nga wa ko kahibaw. Ayaw na lang, Lin. Adto na lang ko sa lain. Ara. Oh, mahinoy masuko. Gitog ana na gani sa password kinang wa ko kahibaw. Grabe ka snusad oy. Ling. Ling. Saman, sumuka ba ni mo diya? Lagot kay si atong amiga bas manilin ba? Hotspot ako, be. Yung dili man siya hotspot. Di ba sa kagamaong bayad mo, hindi ka pa-hotspot? Ngay kadiyo, tara man kaayo. Kay nara ko'y sindam, gikas ba, kwarta, padalhan, emergency. Sige na, be. Hotspot ako, ha? Hotspot ako ba? O, lagi! Okay, unsay password? Ambot lang. Password, Ling! Ambot lang, lagi! Ah, grabe ya, parihas malamunduan ni Manilin. Oh, yun say password ba? Yabag man siguro ka dambing. Ging nakakambot lang. Ambot sa timuling! Yabag yung kanda ko. Basta bubuas buang o. Ging nag-ambot lang. Wala sa kadiya. Ikaw pa'y mo kuna. Ikaw pa'y mo suko. Uy. Mang, Sais sa muka. Uy. Imang-imang diha. kita na, gila kong hawak si Pangita. Ani, sabang bukid kay niya atong tungkuan. Og sakit ang imong hawak. Wala lang ko'y kwenta. Sige duko-duko. Pangungaan ng langkay. Laboy ko, ni ato ko ni Manilin, di pa hotspot. Ni ato po kong taling, di po pa hotspot. Nakailod? Hotspot ako, be. Hotspot ka? Oh, Hotspot diyo. unsay password? Amaw ka. Unsay password? Amaw man di. Kinaling amaw ka. Kamo ba, mga wajud may klaro na? Ang ingan lamang itong amaw nga maki-hotspot gini kayong kao niya karon ingnan tani mo amaw. Baulang nimo. Amaw ka. Ambot mo imang amaw sad ka. Ay, pagkalinti. Amaw ka gani. Uy, ikaw man din na dam. Uy, di kapoy di ko sa mga amiga na to Di mahatag og password. Lagot kistanan. Nakailod. Naa, nga naman. Hotspot ako, be, emergency lang. Ah, sige. Unsa na ko ha? Kaita sa ni mga amiga na to, di ba mahatag password, password. Password. Sa gani password? Password. Gani password ba? Password. Gani unsay password? Password. Gani bungol ka password. Password. Unsa gani password? Password. Password gani. Password. Unsa gani password? Password gani. Itang paita gyud ninyo tanan, paita. Magsulti na lang gud mo dili mo ba hotspot god sa mukha ninyo ay nabuhang ang password kay password. Dapat manisi ikaw liki pang-pahong. Nga kapay kuan makihaspat ikaw pa isag. Tala usay password. Password game password ako. Pang-pahong bayhan na. Busugan ako ay. Lamia sa kong pagkaon gikumot-kumot. Kalo-kalo. Sama. Kuyas to. Gilakawan ako mga amigan to. May Silabot karon. na ko. Nakailod. Terus ako ko nawad aglod. Hotspot ako, be.
Siyempre, as pag kanila, di po ka pa-hotspot pod. Hotspot ako ba? Ano sa'yo password? I love you. Ano sa'yo password ba? Ha? Ano sa'yo password? I love you. I love you too. I love you too. I love you too. I love you ang password.